Send-off ceremony alang sa mga mopatuman sa safety and health protocol sa Simbang Gabi ug Misa de Gallo sa Dakbayan Sugbog ipagayon na kaganiang buntag. Si Chelo Valiana sa report. Sa iyang pamahayag, gipadayag ni Mayor Edgardo Labella ang iyang pasalamat sa Kapulisan, Armadong Kusog sa Pilipinas, Task Force Kasaligan, SESET, Probe ug sa City Disaster nga ipakatapsod sa siyam kagabi ug sa iyong buntag sa pagsugod na sa Simbang Gabi karong gabi ug sa Misa de Gallo karong kaadlawon. Gipasaligan sila sa mayor nga dili pasagdan kung magtinarong sa ilang trabaho. Kining tanan nga ni apil dinhi hangtod sa katapusang adlaw sa nobena kung magtinarong ni sila ihatag ang lista nako kay dili ni nato sila kalimtan. Samtang gipalanog usab ni Police Colonel Josefino Ligan, Cebu City Police Office Director, nga bantayan usab sa kapulisan ang posibleng pagsiaw unya sa mga maniyempuhay sa pagsugod na sa Misa de Gallo. Sagad sa mga panimay, magmingaw unya ug way tawo tungod kay manimba ug tungod ini makahigayon na ang mga tawo sa pagpanglungkab. Muabag usab ang kasundaluhan sa Central Command ubos sa Task Force CBS kun Cebu Bohol Sikihor nga mo'y ilang gisangunan sa pagsiguro nga luwas ang mga simbahan gikan sa hulga sa pagpamomba. Panahon sa kadlawon nga ang mga kriminal, mga kawatan, mga hold-upper, anhing mugara, aning mga panahona. Samtang tagduha ka pulis ang idestino sa Mabolo Police Station sa mga simbahan nga ubos sa ilang jurisdiksyon. Giangko ni Police Captain Francis Renz Talusig, Chief of Police sa Mabolo, nga limitado ra kaayo ang ilang mga sakop ang tagduha lang ka pulis ang iyang idestino sa upat ka simbahan nga ilang bantayan. Naglakip kini sa St. Joseph ug Carmelite Monastery sa Barangay Mabolo, St. Therese Parish sa Lahug ug simbahan sa Maumawan sa Barangay Babag. Nagbutang lang sa for the meantime is tagduha ka tao. Pero mag-request pa ta ana sa ato ang operation og additional nga tao para at least maka-deploy tagdaghan. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.